sa mo papanginhas gani ha. Dili mga aninikad. Anak ko ng mga aninikad bi. Aninikad oh. Hakpa ko na hakpa. Sir kasag no. Aninikad. Mga kuha gani aninikad. Ops, sinili ta kani kasag. Yabag tubig. Hindi makita nimo ba? Yabag tubig. So dito may ganyan ang inas, ngit-ngit na. Nagsuga rami og flashlight sa kuan. Flashlight sa cellphone. Ito. Na. So dili kay sila dagko pero kumbati na. So aniligtad na siya. Sakto kay ni sabon. Okay. Bye.